Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, pupuntahan po natin yung motor na inanod dun sa sapa kasi malalim daw po ang tubig. What? Mga katumpaan. Yan, medyo makikita nyo po maulan. Kaya ganito pa panahon sa amin na pag magdi-December. Paano masabi? Payong po tayo at mapapasa ang aking cellphone. Ito po ang lugar namin, ang ganda. Shout out po dyan sa mga followers. Yan, ito po ang kanihanap ko dito sa amin. Hello. Mana? Yan, ito po ang buhay namin dito sa aming probinsya. Kailangan ng tubig ang palay kaya malaking blessing itong pag-ulan. Yan po. Yan po yung pabahay. Pabahay po yung kang gobyerno. Wow naman! Wow! Wow! Yung pabahay ko kaya dyan, sino nakakuha? Ano ka nasisira, ulo? Meron din ako dyan eh. Hindi totoo yan. Dadaan sila sa ibabaw ng aking bangkay. Gago! Yan po, yan. Tan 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 tan. Basang-basa po ako. Enjoy po maglakad dito sa amin kapag ganito na ulan, no? Ganda po ng palay. Shoutout po sa inyong lahat. Yan. Hilingon po itong mga tao duman sa sabukan. Yan po, baha. Yan. Dito po sa amin malakas ang ulan dito. Yan. Sabi ko kung nag-aaralan natin yan. Baha, makaagi daw ko. Ha? Ano? Ano? Makagi daw ko, makagi. Ikaki ka ni Sai. Makuha po na may Ruben. Ha? Ilo ka muna, kaway. Dili. Langoy daw. Ha? Easy. Sige daw, langoy daw. Langoy na, nila. Uy, babahay. Nina, langoy na, nina. Sige na. Sige daw. Probably daw maglangoy, dali na. Sige na, langoy na. Uy, hiling ko kung ano din, ha. Ha? Yan, baba po dito sa aming lugar. Yan, hirap pong tumawid. Noy, langin na, Noy! Babaay. Madulas.
Langoy na, dali na. Bibidyo, dali na, langoy na. Langoy ka na. Yun lang oh. Makusugo ng agos ay. Ha? Kisay na motor. Okay? Pray ni inatong. Noy. Pray ni tinag sa kusok burat siguro ano. Ha? Mamutrok ta ako ha, mak niya. Sige daw, probari daw. Taga sa into? Ay pure si taga Anglo. Langoy na no, dali na. Tatawan 20, maglangoy ka dali. Siraw langoy daw, tatawan 20. Oh. Kasi malangoy, tatawan kong 20. Yan po pounder oh. Ang problema, rarout na to. Kasor na guys sumanggi. Ha? Sino lalangoy bibigyan ng 20? Ikaw lalangoy ka bigyan ng 20. Bola lang yan. Ano, sino lalangoy bibigyan ng 20? Ano ka nasisira, ulo? Ha? Namundo. Natong pa lang si ano? Ay Salvado. Sige na, bibigyan kong 20 oh, yung maglalangoy oh. Hindi totoo yan. Oh. Baba, ano? Ha? Sige daw, balyo daw, kundi ka maatong. Sige daw. Tatawan tagan Jis, tadi ka managlangoy. Maglangoy ka, tawang 20. Hindi mo naman ibibigay yun eh. Yan dyan lang sa ilarom yan. Di man yan ni atong ning auto. Maragpa yan. Ang problema, ano yan? Raot. Sabi ko maglangoy, bibigyan 20. Sige daw, langoy daw. Langoy. Sige daw, sige daw. Tatawan Jis.
Ay, hanapin si motor ano. Eh, harom talaga yan. Sige na, langin na kamo, tatawang ko, Jis. Bibidyoin ko lang, o dali. Binti nga. Bola lang yan.